Mayong adlaw mga koys no, ani ako karon diri sa San Remigio Parish no. Diri sa San Juan Nepomuceno Parish. So diri sa San Remigio, Cebu. So ikot-ikot lang. So bisita ta diri mga koys no. Okay, alright. I pray you'll be alright. Bisag unsa ka busy nato, dili kita ngay malimot sa pagpasalamat sa Ginoo nga mao'y naghatag sa tanan natong nasinati karon. Igsuon, kanang mapasalamaton nga kasing-kasing diha mahimaya ang atong buhi nga Dios. Karon mga koys no, kay ni duaw og ni soroy ra jud ko diri mga koys. Og atong hikapon ang leon diri sa ganghaan sa simbahan mga koys no, og naa may leon diri nga nag-atbang mga koys no. Unsa kahay simbolo o timailhan aning leon nga naa sa atbang mga koys. Og sa dihang nagsuroy-suroy ko diri mga koys no, na ako'y nakita sa akong luyo. Nagpicture-picture pod sila di ay mga koys no. Og unya mga koys, dili ta maglangay mga koys no, musulod ta diri sa simbahan mga koys. Mutan-aw ta diri mga koys sa simbahan. Kay murag dugay-dugay naman sad gyud mga koys no, nga wala na koy sud-sud og simbahan. So taas-taas na siguro ni akong sungay mga koys. Mauna siguro ni ang panahon mga koys no, nga gipahinumduman ko nga mubalik na in taon ko sa iyaha, kay murag taod-taod naman jud ko nga wala koy simba-simba. Sa tinuod lang mga koys no, sa sobra nato ka busy usahay mga koys o sa sige natog panrabaho mga koys no. So kalimot naman ta mga koys na wala tay time ngadto sa Ginoo mga koys. So dapat nga atong hatagan og time gyud ang Ginoo mga koys no. So I hope nga tagaan ko og grasya sa Ginoo gihapon bisan nga usahay nga dili ko kapanimba kaniya. Ginoo pa sa iluwa in taon ko sa akong mga sala.